Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaayayang lira. Ipaninyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, karong adlaw atong gisaulog ang pista ni San Blas, Blaise, obispo ug martir. Sikat ni siya sa iyang healing of sickness, especially kanang healing of the sickness of the throats, kaning dinhi tutunlan. Nga kay pandemic man ron, mantay social distancing, dili ta makahimos kanang pag kuas kandila dinhi. So nandoy kandila dire, so ato lang yan ang himuon, social distancing lang gihapon. Munay touching from a distance, unyang taod-taod. So usa ni siya ka doktor, medical doctor, nga nahimong pari, nahimong obispo, ug nahimong martir, nagpakamatay para sa atong pagtuo. Padayon tang magampo nga pinaagi kaniya matagaan og kaayuhan kining atong sakit nga giantos karon or kining pandemic nga COVID-19. Padayon sa tang magampo alang sa atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato dinhi nga tagaan sad sila sa ilang mga gikinahanglan nga mga grasya. Aron maandam tas pagsaulog nining misa ato rong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Dungga Ginoo ang imong katawhan nga nangamuyo uban sa panabang ni San Blas martir. Itugot nga magmalipayon kami diha sa imong kalinaw niining kinabuhia nga lumalabay ug tabangi kami sa pagdangat sa kalipay nga tunhay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay sa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga diutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlongon kaniya. Kay kastigohon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug latuson ang tanan nga iyang gisagop ingon nga mga anak. Antusa ang pagkastigo kaninyo ingon nga kinigikan sa inyong amahan kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagod nga dili kastigohon sa iyang amahan?
Kung kastiguhon kita, makasubo kini kanato inay makalipay. Apan sa kaulahian, kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinawon. Busa, ituboy ang nahuyhoy ninyong mga kamot o liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ang tulid nga mga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundili mamaayo hinuon. Paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao, ug sa pagkinabuhi nga balaan, kay gawas niini, walay makakita sa Ginoo. Pagmatngon kamo nga walay usa ka ninyo nga mobiya sa grasya sa Dios. Ug matnguni nga walay usa ka ninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo ug bakahasol sa uban pinaagi sa hilo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Daiga ang Ginoo kahalag ko, tibuok kong kaugalingon, daiga ang iyang balaang ngalan. Daiga ang Ginoo kahalag ko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang usa ka amahan maluoy sa iyang mga anak. Sa ingon maluoy ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Kay sayod siya giunsa kita pagbuhat, nahinumdum siya nga abog lamang kita. Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Apan ang kaluoy sa Ginoo gikan sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, alang kanila nga madlukon kaniya. Ug ang iyang katarong alang sa mga anak, diha kanila nga nagaamping sa iyang kasabutan. Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Alleluia, alleluia, kami
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mibiya niadtong dapita og mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod og mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay miadto siya sa sinagoga og nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto og sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-oni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. O giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria o igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Og miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayos nga wala sila motuo kaniya. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dunay usa ka ginikanan ngaming comment nako. Ingon siya, ikaw pader, sige kagwali nga dili palatos ang mga anak. Nya naaman lagi sa sulat ngadtos mga Hebreyo nga kastiguhon gyud sa amahan, pantunon gyud ang anak, nya bulahan tong gilatos. Nakaamgo sa ko sayo pantingali ko. Di aman diri gibuta. So kamong nang latos, congratulations. Nagtuman mo sa balaod sa Ginoo. Ambot sakto ba nagibutan man diri isipa nga gilatos mo kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug latoson ang tanan nga iyang gisagop. Ingon nga mga anak. Muna antusa lang na mga kastigo, may anak bagod nga dili kastiguhon siyang amahan. Anak. Sakto Ginoo ni siya. Pero namalandong sa ko kay wa may lain atong basihanan. Si Kristo may atong basihanan. Nga masagad to ta mo base ni Padersiano. Linatos man sa ni siyang mama. Adto kita mo base ni Kristo kay mo magitoy tinuod natong dalan. Siya may modelo. Gilatos ba si Kristo ni San Jose? Sa inyong paminaw. Ang masad pa rin nga buutan man sa to. O di sa to pasayop na ni. May anak bagod nga dili latoson sa amahan. O di sa to pa wa man latos. Gilatos si Kristo ni Maria. Wa magito katilaw kusi gani. Ang katilaw singhag. Kinsa may nilatos ni Kristo? Ang mga tao. Kinsa may midagmal ni Kristo? Ang mga tao. Kinsa may mipasakit ni Kristo? Ang mga tao. Kinsa man ning mga tawhana? Nanimba ron. Nanimba. Ang usa nagmisa. Ang usa nagmisa. Kana bang mosalikway sa iyang pagtulunan? Kana bang magsigig himog sala? Sakit kay nas kasing-kasing sa Ginoo. Unya itugot na sa Ginoo, itugot na sa amahan aron kita mapanton, aron ta mulig-on, aron ta mahimong buutan. Pero duha ana matud pa sa panultihon, it may make you or break you. Pwede na nga mo palambo nimo o mo pahugno nimo. Munang niingon diri
hala, liguna ang nahoy-hoy ninyong mga abaga. Daghan ba yarong mga asawa nga nahoy-hoy ang abaga pagkasinati nga nangabit dayang ilang bana. Hoy-hoy, oy. Daghan sa mga bana nga nahoy-hoy sa abaga, sige silang sakay sa barko, ang ila sa dayang asawa diri gisakyan sad. Oh, kana mga overseas workers in town, naagip. Amot og pipila ba lang ka og di ba ka kadaghanan. Ang mga asawang nahibilin diri labi na gyud bata-bata pa. Uy, sakyan sa doy. Labi na ang asawa kusog ay musulo ba na mga short. Unya magsigig kuyog-kuyog anang ila sa mga barkada nga asawa sa mga seaman. Nya magkuandayon, mag-mall-mall, mag-hiking, mag-malling, sana unwind. Oy, sugaton sa das mga mangtas dito. Mahoy-hoy imong abaga pero matod pa sa unang pagbasa ayaw pag-atras. Nindot kayo ang introduction diri no. Kaysa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Martyrdom. Kana bang makig-away tag sala nga magpakamatay ta nga di gid ta magpatakod og sala. Mao na ang kinabuhi sa mga martir sama ni San Blas or Saint Blaise. Buutan kay ni siya nga pagkaobispo, mapinanggaon kay sa mga tao, nya do na magipipila ka mga tao nga naglagot sa iyang kabuutan kadtong mga makasasala, gipatay gid siya. Pero hangtod nga gipatay siya, wa gid siya masuko. Si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod ug ang tanang mga martyrs nga atong gipasidunggan sa simbahan, wa gyud masuko bisan pag gipaantos, gisalikway o gipatay. Si Jesus atong ebanghelyo karon gipaantosad, gisalikway sa kaugalingon niyang mga katawhan. Wa dawata. Una dihas pamilya mao gid na imong pag-antos. Ang pinakapag-antos nimo kana giyong mga taong suod sa imong kinabuhi. Kinsa may antosonon sa asawa gyud? Kinsa man? Ang bana gyud. Nya magsigi kag pangayo sa Ginoo nga di na unta ko mag-antos ani akong bana. Sayop ka. Antusa ng imong bana kay mao na imong antosonon. Nya ayaw ka balaka kay kana sang imong bana nag-antos sad na nimo. Nagtuo kag ikaray nag-antos niya. Dugay na sa nang nag-antos nimo O na, kinsa mo sa antosonon sa pare, ang sakristan. Ay mao na isikit kay pare. Pero mahinomdom lang sa dang pare nga ang sakristan dugay na sa kayong nag-antos sa pare. Ano ba? Ay ngano mo din mga lectors, wa din mag-antos nako. Oy, kada nakusod sa Kristi, hala pader mo di mo misa, wa na kulba dayon. Ang ato na sa rungkama og period ani ron sa una ron ani. Ana na sana sila. Antos sala na, malagit gid mo ana. Pero magyaw-yaw gani mo, magsige mo gyud na, manglibak na mo sa pare, manglibak na mo sa imong mga silingan nga nagpaantos nimo, kanang imong ugangan nga siging daot nimo, imo nang libakon, nagpatakod na ka sa sala, wa na ka makig-away sa sala. So kini ding kastigos Ginoo dinis kalibutan, dili siya maoy mo kastigo. Unsa man, iyarang gitagaag permisyon ang yawa nga mubuhat bisan unsa ngan hinato. Apan dunay gusto ang Ginoo nga proibahan. Ibaw mo unsa? Wa mo kibaw? Nganong iya manggitugutan ang yawa nga mubuhat bisan unsa? Na siya. Og nahibaw mo ana, congratulations. By the way, gabi sakit-sakit baya bugat-bugat sa kasing-kasing kay usa sa akong mga classmates sa philosophy sa una, 1 year ahead na ako sa pagkapare, si Father Ignacio Inanoria, namatay siya kagabi. Giatake sa iyang sugar, diabetes. Ako taas-taas na ba sa kong sugar. Kami sa dinhing na nagpuyo, tag-a sa kayong sugar, kaya ang i-deliver sa diri, kanag yung mga tamis, ganahan sa kami mukaon.
Nya manghod din ako mga siguro mga 12 ka tuig. Kani sila akong batch, mga manghod man na nako sila mga 12, 13 ka tuig sa edad. Ana. So giatake siya sa diabetes, nya mao to nga wa gid taon siya ka recover, no? Atong iampo. Nganong naa man as kalibutan, nganong maigo man ang mga pari, batan-on pag yun, mga pari. Aktibo pa ba? Nya mukalit lang kamatay. Mukalit lang og ka di naka klaro ginhawa, di naka klaro sa iyang palibot. Ay das ospital, patay na yon. Mura sa katong akong igagaw nga popariha mig edad, baguwang to na kong jutay, aktibo kay Ministers Guadalupe, porti pa namong inom-inom pagkasabado, pagkalunes, oy didto na mas ospital. Ingon pa akong lisod man, sige magsuka, taas kay sugar, mga hapit mo 600 ang sugar. Nya pag adto na ko sa ospital, akong gihilogan, ingon pa, sige gaw, hilogi ko gaw. Active pag-estanan. Gawas tingin may karong hapon gaw. Pagka alas 7 gabi, gitiksan lang ko sa anak. Wa nas papa pa der. Na kabudiha. Kumpiyansa yun. Basig sunod yung anhi din, di na mo kalingkod. Sinod na mo anang na ang kahon nga gamay kaayo, nga nailigid. Nya, imbis nga adto mo lingkod sa daplin, kay hadlo kay mo tunga-tunga, ari na gid mo ipaduol diri ha. Medyo kakapalipat. Front line, front page ka. Basin ba? Nya nganong nitugot man ang Ginoo ni ana, do na siya gusto nga pamatud-an. Unsa titubag nato sa Salmo? Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron alang kanila nga mahadlokon kaniya. Kadtong tanang mga tao nga nagsunod sa Ginoo dili matakdan og sala. Kining virus sa sala nga mas kusog pang mutakod kaysa virus sa COVID, di katakod sa mga taong mahadlokon sa Ginoo. Kanang mga tao ba nga di gyud mo salikway sa sugo sa Ginoo, di gina matakdag sala. Bisag imo pa nang tagod-tagoron ang lawas ana, bisag paantoson pa na, maunay nindot kaing proybas Ginoo nga bisan pagdakdakan kas tanang kasakit sa kalibutan, dakdakan kas yawa sa tanan niyang pangatake, basta mosunod lang kas akong pulong matud pas Ginoo, wa gyoy makaunsa kanimo. Matod pang San Pablo, if God is with us, who can be against us? Kung kuyog nako ang Ginoo, kinsa pa may makabuntog kanako. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Muna ayaw pag-ingon nga, naupos na gyud akong pasensya pader. Din agyud makaya pader, sobra na gyud. Mamuana gani ka patay ka. Wa gyud ka mahadlok sa Ginoo. Way sobrang kasakit aning kalibutan na nga dili nato kaya basta ang Ginoo kuyog nato. Wa gyud. Unya labaw sa tanan malungtaron man ang iyang kaluoy, wa gi usa natong maimpierno. Kay kini manggo mga sala dinis kalibutan gidesign ig maayo siyawa aron ta maimpierno. Pero kadtong nagtuos Ginoo, di gyud maimpierno. Mo na ikakita nimo sa imong bana nga nangabit ay gyud tuo nga di na nimo makayang higugmaon tungod kay nangabit. I-apil pa nimo higugmang iyang kabit, kaya ra gid na nimo. Kaya bitaw. Ayaw i-condition imong mind nga ang akong gugma mawagtang tungod kay ang akong bana or akong asawa wa na mahigugma nako. Ayaw pag inana. Magpada ka siyawa. Ing na hinoon nga bisan pagpila kabuk iyang kabit, kaya ra gina nakong higugmaon siya apil ng iyang gipangabit. Kaya ra gina nako nga naman tungod kay ang gugmas Ginoong gisupply nako malungtaron. Di ba? Ang pasensya nga gihatag sa Ginoo nako malungtaron. Ang kalig-on sa pagtuong gihatag sa Ginoo nako malungtaron. Ang kaputli sa akong kasing-kasing ug sa akong lawas malungtaron. Pero ako ning putlon kay mo give up ko, mao na impas ko ani. No?
So kamo diha na medyo nakuha na luya na lagi, ibalik ang inyong pagsalig sa Ginoo. Ay magsalig sa inyong kaugalingon. Kanabitang na ay magpa counseling nako, Father, na stress na jud kog maay padadinagid nako kaya akong mga problema. Nako ayaw saligi imong kaugalingon, pilar goy makaya na imong kaugalingon. Di man ka kadaog gani anang na ang mineral water usa ka kanang kuan, usa ka galon. Usa ka galon ganang dako nga i-deliver ni Bradalio dinhi. Daghang kay hindi kadaog ana apil na gani ko kay sakit na kay ni akong hawak bigong ko sa kristan. Ang sakristan nagamay kay bukton mo pa akong ingnon dong ibutang tubig dong be. Mulingin ako sa kristan, dako mig lawas, Father, di man mo alsa ning tubig. Ana manugo pag yun, sakit kay akong hawak dong. Unya og saligan na totong kaugalingon lisod gani tag-alsa na. Unsa na kag murag budakdak nimong kalibutan, pero didto salig sa Ginoo, didto sunod sa Ginoo, didto pag-ingon nga kuna ang Ginoo nako kaya ra gini nako. Gabi bitaw pag adto nako sa tubig na motos taas, moinom ta kog tubig, pag ana nako wa may tubig. Nya giibot pag yun ang kanang wire, giibot na wa na gyud kanang pasabot, kanang giibot kay ma-overheat unya. Kinsa sa kay nag-ibot ato ngano sang wa mo alsas tubig, no? Giigo ra man giibot nya kay di man jud ko tigal sa tubig labi na mo saka ngadto sa taas. Pero akong gi-exercise akong love nako kargador man gyud ko sa una, Lord. Gaan ra man kining tubig para nako. Nya mura sang namingon nako. Ni action naman ta kog balik kadto sa akong room ba. Maghuwat la kog butangan. Abutan ko sa akong room isa. Kargador mga gasuna. Kaya mga nimo. Kanang kuha nga tog tubig silong. Nakubugatan. Sakit ra ba niya akong hawak ron. Siya too mangkaana. Di nakakalakaw iguman ana. At least ni prove kang nahigugma ka sa manginom may tubig dinis taas. Akong ikuha. Damag ding do ka sa kristan. Padir ako layda ako ayaw dong, ako layda dong. Pag human akong butan to ako sakit tagiti ng odor. Pero lipay kay ko nga nakabutan gyud ko dito. Di nakaya ra gid ay pero nakigistorya sa akos Ginoo. Nakalakaw mangyapon mo karon on kami sa gyapon. Di kaya gid ay ako ra gid dito muna pila nakahigayon na di jud ko mual sa tubig kay mosakit niya akong hawak. Kaya gid saka pas taas. Nya. Sunod aning adlaw di na mo kita ni. Dengan subadir di nakalakaw. Nga naman di ay. Buot di mo di ko kalakaw. Sige, nindog na ta. Ato karong himuon ang seremonyal nga pag-healing of the truth. Ang inyong tuong kamot mulay ikupot sa inyong dinhi, niya ang wang kamot sa inyong dughan. Niya atong i-pronounce ang formula sa healing. Hastasan mo na sa online nga misa, no? Pinaagi sa pangaliya ni San Blas, obispo ug martir, panalipdan ikaw sa Ginoo gikan sa tanang kadautan, sa tutunlan, lawas ug kalag, ug dad-on kaniya sa kinabuhing dayon, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pagampo sa katawhan. Ang hingpit nga pagtuo sa Ginoo ug ang pagtubag sa iyang mga tawag mao ang atong at agianan ngadto sa kaluwasan. Busa mapaubsanon kitang moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan nga mulig-on pa ang ilang pundasyon sa pagsabuag sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tibuok kalibutan nga dasigon sa Ginoo ang matag usa kanato sa atong pagtuo ngadto sa labawng makagagahom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
alang sa mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga kahigalaan, kaigsuonan ug mga kaparyentihan nga nangamatay na, ilabi na sa atong mga gihandom karon nga madala na ngadto sa langitnong Jerusalem. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, liguna ang among pagtuo diha kanimo, pinaagi sa pangama ni San Blas Martir, dawata ang among gipangamuyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa, tungod sa imong kamanggihatagon, kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma nga mipadaog kang San Blas batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir nga si San Blas, sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi, aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usan sa kahitasan.
Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, binisayuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan-uwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo, niadtong kalig-on sa kalag, nga midasig kang San Blas, imong martir, sa pagpabilin nga matinudmanon imong alagad, o sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinai niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma.
Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang paggahom or kalig-on batok sa sala. Di kita mabuntog og sala. Ang ato lang buhaton, kanunay lang kitang mahadlok nga mahimulag sa Ginoo. Magsige lang tagtuman sa iyang mga sugo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod.